Una-una pa lang no atong nakita na nga medyo klaro kayo sige mo man nga political nga kuan mong gid no ang impeachment pero tataw kayo no ang awayan na daan tali sa duha ka kampo. Buot unta nato nga dili nimo yung mga hitabo sa dagan sa impeachment. Ang hinautang impeachment mao ni mag-abli unta sa tinuuray nga mga pag-imbestigar sa grabeng korupsyon sa atong gobyerno. Nga dili luwas ang mga pinili nga moingon nga doon na sila 30 million votes, dili unta depensa ang 30 million votes nga giingon. Kay mahimo man nga ang katawhan na nakumbinser sa ilang mga saad ug karon nagpamatuod nga walay nahimong ilang mga saad. So atong napakita karon nga nanong kinahanglan ang katawhan gyud mangilabot nining impeachment karon. Kitataw nato nga ang alignment mismo sa politika sa mga atong senator judges tataw na daan pagsugod pa lang. Nang hinaota nga makumbinser pinaagi sa makanunayong pagbantay o pagsubaybay sa katawan o pagpaduso sa katawan nga tinuray mo gawas ang kamatuoran, ang accountabilidad, ang pagpanubag sa mga nangurakot o nangawkaw sa kwarta sa katawhan. So nanginauta kinimong impeachment, mahimong bungahon o manubag ang dapat manubag o mapakita ang unsa man nga kung maingon si Sara Duterte siya walay sala mapakita na mong gi-welcome ang god sa pinagi sa impeachment mo gawas ang mga ebidensya. Dunay gahom ang korte ang Senado isip korte nga mopagawas sa mga kinahanglang ebidensya o dokumento aron mapamatud-an kung tinuod ba gyud nga dunay dakong pagpanghilabot ang kampo ni Sara Duterte sa kwarta sa katawan na gihaguan sa talang magubuhis nga kamakatawhang Pilipino.